Okay mga idol, so karon share tag ideas unsaon pag-reset ang oil or katong mapakita diri nga oil change sa Honda Click. So ang procedure ani mga idol, imo ning long press kining duha. So dunganon nimo ang select ug ang set. Okay, so long press dungan mga 3 minutes mo blink ang oras. Then ari ka magpislit sa set. First nimo pislit ana mga idol ang mo blink ang oras. Ikaduha nga pislit mga idol ang mo blink ang minutes. Ikatulo nga pislit mga idol mao na ni ang oil change ni blink blink. So kung mangita ka, kung magset ka ani, imo ra ning iset og pislit sa kag kausa. So sa pagpislit nimo kausa mga idol, nagblink blink ang number og ang oil change. Then select ka. So 5,000, 5,500, 6,000, balik siya sa 500. Then pananglitan 4,000. Set ka 4,000 para change oil nimo. So 1,500. So kada pislit nimo 500. So 2,000, 2,500, 3,000, 3,500, 4,000. So 4,000. Imo ning pisliton mga idol. Inigpislit nimo mga idol nawa. So inigpislit nimo na mga idol, mawa tong oil change. Then imo ning i-off. Inig-off nimo ani mga idol, pislit na sad ka ani. Imo ning ilong press. Long press nimo. Long press ka mga idol, ikahuman nimo og long press ani. So naka-long press ka. Naka-long press. Then dunganon nimo on. So while nag-long press ka diri, imong i-on ang yawihanan. Okay, so wala na mo pakita ang oil change. So inganaon na siya mga idol. Okay, so hinaut naghatag ni idea sa mga baguhan sa mag DIY o reset diha. Kada change oil ninyo ni i-reset mga idol. So salamat.